kuang gyapon kanang mao gyapon atong hisgutan. Resign na si kani speaker Martin Romualdez. Si speaker unya ang pangutana okay na ba na kay resign naman. Ang tubag sa katawan di yun akong i-check ang social postings ba posting sa social media mga higala. Wagi na okay man ang naog ka pero gatuo ka nga period na ni. Di pa ni period oy. So gukdon gyud ni siya. Gukdon ni siya tungod sa kinagrabihan nga pangurakot sa kasaysayan sa Pilipinas. Murag gilupig ang panahon ni Marcos ani. So usa lang ka pamilok ba? Katong nga Marcos dugay man to, longest running president. Kani kay nagsugod ni paglingkod sa iyang gagaw. Ang sayop sa iyang gagaw gyud, kadto laging pag-abolish niya, pag-delete niya sa pinagi sa executive order. Katong gitukod panahong digong nga Anti-Corruption Commission, ACC. Daghang mahadlok ato nga naa sa gobyerno. Daghang mga naa sa gobyerno nga di na manugal atong panahon na mga higala. Kung yun, maglaway kay kanang mga players sa casino, di na kasud. Mahadlok man. Karon balik naman sa nang kuan kanang wanay kukahadlok mabiton pila ka bilyon na pildi ato mga Bulacan boys, ang mga contractors o DPWH. Billions ang ilang millions ang ilang walda sa casino mga higala. Wala may kahadlok. Mo to'y number one yun nang nakaingon nga ikuninitan tayo ng kaban sa gobyerno kay eliminate man to ni BBM. Ug unsa say nasud sa nga iyam tong gilabtan? Unsa may iyang plano? Naabag yun sa tinguha nga mga ukaw laan Kay naghamang ang buhaton. Kadto man executive order number 1. Lain na sa doy. Ang sama to, kanang, was it a hindrance or wako kasabot, dili logical ang kuan na to mga higala, pag-abolish ato nga maong unit sa gobyerno. Kuan gud, libo kapin ang 11,000 ang nadawat nila nga kuan kanang reklamo may tungod sa pangurakot sa gobyerno. Nakapasaka sila og libo kapin nga kaso sa mga gigataho nga nangawkaw. Mahibaw-an man gyud ba? Makabantay man ka nga, uy, naunsa naman nga luho na kayo mga sakyanan. Mo pakita man gyud og gilas dayon ang kanang mga tawo nga magkortahan ba. Di man mahimo gitago na mga higala. Kuan natural tendency is to display what you have. Kinagong mga bisan sa inalan ng mga butang kanang physical attributes na mga kuan kanang mga babae nga nindot og legs sa hapit na gyud magpanty na lang maglakaw-lakaw. Kaya ba man sila nga nindot ilang legs? I-display gina kanang nagog boobs. Awan na hapit na og i-display gyud na
ipaigot. Unsa may hinungdan ana? Because if you have it, you flaunt it. Mo dagang kwarta niya, labi nagbaguhan ka, apo bida. Nay kanang bitong ang bitong nga pagkatao. Nya aron ingnon siya nga dato sus daghana gini og kuan oy alahas ni mura na sig iro. Ni ang tudlo ang mugbo kayo napuno sa singsing. Aron ingnon siya nga dato siya. Hindi ko siya dato. Igo-igo ra. Pero ipakita yun. I-display ba? Kuan kayo kanang natural na sa tao. Tendency na sa tao. Nga, if you have it, you flaunt it. So na mga higala. Nga bungga kayo. Katus diskaya unsa kay nakaon ato niya no? Kanabang gidimalas gyud. Mo na giingon sa mga katigwangan og adlaw sa panudya. Dili adlaw sa panudya kanabang mura kag galimungawan ba? You're not in your right senses. Doing something dapat di nimo buhaton. Kay bawo man siya nga ang ilang bandi ill-gotten. Di man siya inosente niya na. Ngano tungod kay sa diyang mitubang sa Senate inquiry mga higala, mibutyag man siya. Nga parehara ta. Ayaw may giduot kay utrosod mo. Something like that. Grabe gani mo kay umuy puhunan. So nasayod siya. Nga, they were engaged in graft and corruption. With the connivance of the guitarist. With the connivance of those crocodiles in the government. Pero, gapa-interview. Unsa nakaon? Sa naka Rolls Royce mga higala 44 million ang kantidad iyang gipalit kay naibog siya sa payong. Manang bitaw ang payong nga pakapin. Uy, ninduta sa payong pakapin. Uy, paliton tani kay naibog siya sa payong. Hindi magkakapalit sa payong outside of kanang the promotion kita sa sakyanan. Tungod sa payong, iyang gipalit. 44 million mga higala nga sakyanan. Imagine kung na kay 44 million dong. 44 milyones. Dili, kuha na ka, kanang relax na kayo mong kinabuhi. Usara to kasi kanan. Mansion. Magdagan to, running mansion eh. 44 million mga higala. And na sila buildings. Mugaway yung kayo. Karon, ngano gyud nga nagpa-interview. Una ang mga anak sa pagumangkon. Kato bitong nangaon sila nga hapit mo sa ka-milyon ang gibayran. 700,000 kapin mga higala. Ang usa lang kakaon. Unsa naman na, oy? Ha? Grabe ha. Hapit mo usa ka milyon. Una, gipaghambog pa yun because again, i-flaunt nimo what you have, you flaunt. Gi-post sa social media. Ibag sa nitabo mga higala, mga naikasulti na ko nga kuan ka ng
retired na sa DPWH. Ang mga postings niya sa iyang wall sa Facebook, mga bag niya, ipakita niya ang iyang biyahe sa gawas. Kuan kayo, kanang nindot kayo mga igipang post ba? Ba kung saan itabo dong, tungod ani karon gi, din na makita ni mo sa Facebook ko, no? Di na, wala gyud ang iyang, no, yun sa usap na, gi-delete mo, gi-erase ni mo imong googling, no? Oh, wala. Silent night na ang iyang wall, wala na siya. You cannot find his or her name sa Facebook. So, kuha na kanang nahadlok mga higala nga mahinumduman ba kay ang gitumbo ko mga dagko mga isda. Unya ang problema pag yun nila mga higala kanang i-freeze ang ilang deposit sa bangko. Gikan sa bangko o kaning sa insurance, hilngon man sa AMLAC mga higala. Anti-Money Laundering Council. So di nila magamit ang ilang kwarta. Ang labaw yung angay nilang hunonaon. Kanag yung what does it profit a man if he gains the whole world and at the end loses his soul? Ang sao man na nimong banding kalibutanon kung ang imong kalag adto na maglunang sa way hunong nga kainit sa kalayo sa impyerno. Langoy-langoy ka dito ba? Di ako diri sa... Di mo ko sa langit ko dong. Di mo ko sa langit. So, amigo mo ta. Ug mangihi ko akong itunong dito nimo adto ka sa ubos. Langoy-langoy ka sa kayo. Hiyan ti ka kay bugnaw nangi. Di man gyud pareha ng kayo gyud mismo. Patilis lang. Ito kay mga amigo dito ay langoy-langoy dito mga contractors ano ba. Politiko. What does it profit a man if he gains the whole world and at the end loses his soul? Wa man kita magkuwang og pagtudlo ba sa moralidad? Why ginikanan nga nagtudlo sa ilang mga anak nga pag pangurakot mo nagdagko ninyo. Bisag ka ng mafia bitaw. Katong salida nga The Godfather mga higala. Kato si Michael Corleone, ang kinamanghurang anak ni Don Vito Corleone, The Godfather. Misud to sa army niya ang kuan adto nga mag-abogado to siya niya legit musod siya og legitimate nga endeavor ba alang sa pamilya kay ang iyang crime sini criminal syndicate man gyud sila. Mafia god. Sumotoy gustong may tabo siyang amahan nga ang iyang anak si Michael Corleone dili mo sod sa criminal organization niya. Pasko ila og mayo sod sa army. Because ang ginikanan ang punto atong istoryaha nganong gi-appeal gyud sa sine kay wa lagi ginikanan nga mo tugot nga adto mo paingon sa kangit-ngit ang iyang mga anak. So kita gatubo ta mga Pilipino gatubo ta nga gipahinumdon man ta kaya kanunay ng mga leksyon ba nga di ta magbinuang ginadili ang pagpangawat. Pero diha to'y survey mga higala sa Reader's Digest. Dili kuno to scientific, ilang gi-explikar yun nga. This is not a scientific survey. Ilang lang gitistingan.
nga magbilin silag pitaka ang ilang gihimong kuan adto mga higala kanang subject siyam ka nasod. Siyam. Yeah, I think siyam. No, napo mga higala. Napo ka nasod. Ang ilang gihimo sa Reader's Digest, gabutang sila og dolyar sa pitaka. Ang sud sa pitaka is $40. $40 mga higala gisuon nila sa pitaka. Unya gibiyaan nila sa eskwelahan, sa plaza, sa sud sa simbahan, sa sud sa templo, kung sa imo reliyon, gipangbili na nila kanang kunuhay na bilin, pero gituyo gud to nila. Pero na address sa pitaka nga iuli, kung iuli sa makakita na sayon ra tultulon ang kuan kanang kay na may address kompleto gyud nga katong pitaka ug makitaan unya kun ang makakita doon na gyud tinguha nga muuli dili maglisod. So mao lang gimo. Kay ba ikapila ang Pilipinas mga higala? Ang Pilipinas last. Way usa nga sa gipangbilin nga mga pitaka mga higala sa Reader's Digest wagi ga uli sa Pilipinas. Paita. Unya ang nakaluwas na to. Ang nakaluwas na to kay Hong Kong. Ngano tungod kay ikasiyaman ang Hong Kong. Sawa mo uli. Pero nausa ka pitakang nauli mga higala. Ang gauli Pinoy Pinoy dito lang magtrabaho sa Hong Kong pero giuli niya ang pitaka so na murag saving grace ba nga. Di po siguro last na diri sa ato pero may trabaho sa Hong Kong giuli niya ang pitaka. Ngano na siya? Tungod kay the general population, which is 70%, naatas sa survival mode matagadlaw. Mukik in ang atong animal instinct to survive. Ang dili masabot kanang daghang kag kwarta unya mangurakot gyapon ka wan agna di na mao pero og pobre makasabot ka ba nga kuan yun siya taon kana bang dako ni psychological impact ang iyang kapait sa kinabuhi. Ngano sud siya simbahan ngayo si grasya sa Ginoo. Ginoo tabangin ta wan ame kadang panlain hangad sa langit. Pagkakita sa pitaka unsay inyong una diya mga higala. Pagtuo ato nga mo na ni grasya na nigikan sa langit. Hindi ko ni iuli. So ang desperation which is part of survival mukik in ang imong musaka ang level sa imong survival instinct. Bisag rational ka pa na being kay desperate ka man. So katong mga gitudlo sa eskwelahan mulaya to sa gitudlo na to sa simbahan sa gayon nga ang dominate sa atong galamhan ang survival instinct. Mulayat to sa bintana. So ang mga nasod nga hamugaway ang mga lumulupyo, mubo kayo nag-crime rate mga higala? Musaka sad ang ilang kanang
sophistication ba? Kuan kanang usa paggamit ng kutsara ug tinidor, moabot na nga level nga nanay steeping nanay steeping ang pagkaon. Naagyoy napkin, table napkin. Nga di man unta na ingon ana ilang kinabuhi sa una pero insaka naman sila economically, so upgrade sa sila sa ilang behavior. Mao na siya. So kidaghan mapobre din sa ato. So lumbaan na ilang. Ang pait kana yung dato na maayo og upbringing unya mangurakot gyapon. Di na ma-spelling kuan na gyud kahakog na gyud kahakog. Nanoy mga nangurakot nga magtukod sa simbahan. Kapilya. Kato si Janet Napoles. Nakaibaw man siya nga nangurakot siya ba? Kakonsabo siya sa naa sa gobyerno, yang subornahan. Pero gitan-aw to na nga grasya to sa Ginoo. Kay ang iyang debosyon ka namang Nazareno sa Quiapo. So naiparty sa ila, ipadaan niya to sa gadapod sa parokya dito sa Quiapo, katong ribulto na gukdon sa mga tao panahon sa prosesyon. Kay na ay gahom na mapadato ni Janet Napoles sa ilang balay mismo. Kay botoy naghatag kaniya og grasya. Manadato siya. Kita. Tinuod man na. So, naiuban nung tukod og simbahan. Mga nagapilya. Mudunar sa parokya. Unsa kayo nauna ang lalo aron marubag suburhan nila ang Ginoo o nagpasalamat lang kay grasya man. Pobre sila sa una na dato. Grasya gini. You cannot say nga dili ni grasya kay dako ko usaban sa kinabuhi. Grasya ni. So atong magpasalamat sa labaw makagagahom tukod tagapilya. Hay nako. Only in the Philippines. Mao na yung resulta mga higala sa describe nga 400 years in convent. Psych sa Pinoy. 400 years in convent. 50 years in Hollywood. Lethal combination. Makatawa lang ka mag-analyze ba nga bida, no? Unique sa ta. Itinuod mo yun na sana. Ug mao na ni ang resulta karon na kuan ba? Na handed down. Ano sa kata makalingkawas ni ini? Kay kaning corruption, asus Maria Josep hagbay pa ni sa ako nang sulti. Panahon pa ni sa mga katsila. Mo to mga Pinoy sa una. Putong, burong. Mao gapon hanto karon. May pagkaputong ta. Burong, di lang mo kuan ba? Mo andar na dayon karong September 21 mo. Murag nahadlok yun ang Malacañang ni kay mo andar naman ang burong og putong. Mapasayloon. Bisag ang balaod wa gid say labot nga say mo pasaylo, mo exercise siya sa iyang pagpasaylo kay Diyos nun man siya. Pero sa dihang kinanglan siya awan na mo hasta ang Ginoo kalimtan oy. Wa gyud kanang maglibog ka o ganong ingon anita tungod sa naa sa mao tay makapausab sa dagan sa kinabuhi sa mga tao ba.
Wa man sad sila mabuhat sa angay nilang buhaton. Kay mahadlok man og mapildi sunod eleksyon. Naay eleksyon sa urban planning ba mga higala. May tungod sa behavior sa pag unsaon pag maintain sa peace and order. Naay mga balaod ug law enforcer ka, i-implement gyud nimo ang balaod. I-execute gyud nimo. So naay sample ana dito sa ang gihimong ehemplo kanang Central Park sa New York. Sa libro niya, naay ordinansa nga no littering. Naay mga signages nga gipahibaw ang moadto dito nga ayaw mo labay sagbot diya kay naay penalty. No littering. Na may bag lady, kanang bag lady ba nga murag nawada nagpangisip. Gadaog bag nga kanang murag knapsack unya nangahog tong ingipang bisag kung siya makita niya isuod man dito. So nag-agas-agas ba kanang so she was littering. Na may kapatrolya dito duha ka pulis. Sa example ni. Ang katong sa kapulis, mingon nga di na nato dakpon. Ang pangutana man ko, dakpon ba o dili? Ingon ang usa ka pulis dili gustong dakpon. Kay luoy man. Ato lang ng kaluyon oy. Tiguang na tao na. Kuan kanang siguyod nagnilaktan wala sa sarili mo nang gatagtagar kang mga pipamutang niya niyang bag. Sagdan lang na nato. Ang usa dakpon gyud dong. Kay mo na ito trabaho. Pangutana ko ron kinsa may sakto anang duha. Kay ba mo gusto itubag na mga higala ang sakto kadtong gustong dakpon jud niya because in a society sa atong katilingban natay mga balaod aron na maghatag og kahusay ug kalinaw sa lugar. So dakpon to siya unya let the judge ang huwes na lay mo exercise og pasayloon ba og di basta kay sila they were there to enforce the law. Mao nay leksyon kinta sa how to live in an urban community mga higala. Kita, syudad, highly urbanized na. Mao na attitude supposed to be. When consistent na siya, kita din ata magpataka. Kandak punta. Nay mo kwadong atong tubagon sa nadong be. Hello. Halo, Oh, Nuebon. may butang Sir Alex Yes. sa kay dangatan ang Pilipinasan, no? Mm. Kanang gimok naman ang mga kawatan. Grabe naman. Ang katong imong ingon nga way ginikanan nga tulo sa iyong anak pagpangawat, okay ra ko ato. Kanang mga ginikanan nga butan, pero kanang mga congressman nga kawatan, ini pangawat anali bisag wa pa ingon sila sa ilang anak nga pangawat mo. Nagtudlo na sila nga pangawat mo ang mga anak. Kay nangawat mo sila. Pananglit anak Romualdez nga na nagrally ang mga dito ako kita sa YouTube nagrally gikantahan sa Romualdez kawatan niya unsa kay reaction sa iyang mga anak ato tan-aw ang iyang mga anak na Romualdez nangawat ay gituluan sila ni Romualdez nga pangawat po kay mao ko una para sa ako may nang Bartolinaon si Romualdez. Pero ang una gyud nga akong itan-aw nga Bartolinaon kanini ang Chairman George Garcia sa Kumilik kay sa katong gikuan sa Tagabuhol ka tag 300 million ang ipangayon ni Garcia mo usab po to nga ang nilansan mga ninggamot pod pagpangawat kay aron mabawi to nga ilang gihatag sa Kumilik ug pasubraan pa nilang ikawat nila nga madato ang ilang
pamilya. Nauton ta Sir Alex nga kaning mga kawatan nga congressman pwede mo naghana na inig abot sa gayon tangkalo na sila kay pwede man naghana na kawatan mo na nga salamat ko Sir Alex nga naay matangkal ana moro to Sir Alex salamat. Yun na ibon, salamat. Kuan kanang ug subayon sa nato ba? Sakto man ko na ibon. Pero napagilaing mga angay tangkalon. Pero di lang masibo kay kinanglan ta og pitinaganang prisuhan ba? Or tangkal may gigamit ni Noy Abon. So kinanglan tagdagang kay tangkal. Kay mo tangkal ang mga politiko. Ang kanto sa mga tao na mutar nila gipamalit. Tangkalon sa to. Kaya mo nakaingon man. Come to think of it, mga higala, no? Of course, we know this already. Pero i-ignore lang nato. Muagi gud og eleksyon. Nganong di man nato tarungon pagbutar? Kanunay lang ta mailad. Mahalin man sa tagod. Tangkalon sa kata, no? Pero we have to change the system, otherwise going round and round in circles ta mga higala. Square peg in a round hole. 20 minutos sa dili pang alas 9.